Linog! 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 Lord, pasuluhay ang kami, Lord, sa mga sala kong nabuhat, Ginoo. Hunungan itong linog, Lord. Maluhay ka na mo. Sorry ka, Lord, sa mga kalapasan nga mong nabuhat. Pasuluhay mo, Ginoo. Linog! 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 Lord, pasaluhat ang ko, Lord, sa mga nabuhat, Lord. Lord, hunungan na ng linog. Ay! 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 Punta mo imuanan! Matulungan ni Mas! Matiyong anak! Ikanak na linog mo ayak na! Kaman! Bakit ang inayo na nina? Wala anak! Ikanak na tawag nyo na na! Lord, luwa ko, Lord. Di na ako mausap. Usa na lang, luwa. Di na ako, Lord. Di na nandagan na ni. Nandagan niya. Linog! Linog! Linog, Lord! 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 A few moments later. Ay kamatay! Yatis bunuun eh! Kamu na inung sa linog ha! Nagrampa-rampa mo diya! Pagbagaw na mo! Kamu maanging gimiana inyong binuhatan! Grabe na gyud kay na! Pagbagaw na mo oy! Nyawa ko linog na eh. Nyawan ko ay mana eh. Mayo ano na mauna pa ang mahana. Mga ito asay nyo at Ginoo. Yan lang ito ay ito pag kuhan. Nag-ampoy at na Ginoo ang utii. Ha? Ay unahuna ng mga nagsuot yung utong. Ha? Nalaw pa mga ito ang bahan. Ngayon ang puntang mga nauntan ito. Manimbatan mga ito patay ng Ginoo. Naka, Diyos, paitanan, Diyos mo naninanag. Haki uyapi. Ikaw, ito ang plano ng iyong timpa na puyo imo ang maninawon. Ako mo timpa o. Mama, sunod ako, Mama. Ikat-ikat ikaw sino. Nisunod ikaw sino. Ma, dango na nila, Ma. Nilata yung bigat-bigat na, Ma. Unang, hinayang na. Ukman ang uto. Base sa nakita niyo sa among video, mga panghitabo karon mga kamakoy sa kalibutan, unexpected kayo. Wata kahibaw nga mao na dito atong katapusan. No, grabe kayo ang nahitabo sa mga linog, bagyo. Pero naadyoy Ginoo nga nagpahinumdom sa atong matag kinabuhi. Gialaw din ni si Ginoo ang mga katalagman kay para mo ilata niya. Kay usahay gud makalimtan lang nato ang Ginoo. Grabe na kita ka busy sa kalibutan, mga material nga butang. Mao na gipadadaan tag katalagman sa Ginoo aron musangpit ta ug mahadlok ta niya. Kay nagaingon ang Bible sa Psalms 91 verse 14, ang Diyos nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko silang taas nga kinabuhi og luwason ko gyud sila. Amen. Manghinaot ko nga aduna mo'y nakuhag pagtulunan sa among content katong nagduaduhang sa pag-ila sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan nga moduol mo niya sa mga katong nawagtangag paglaom. Iduol lang na sa Ginoo kay siya ra gyud atong gisaligan, kay siya ang ato ang Dios nga gamhanan sa tanan. Thank you.